Alam, wala na kita sa camera. Di seryoso. It's me again, Super Mego Bay, and nanapdal ko sa Sikihor TV, cast and members and directors and so on and so forth. So, akong isgatan as about katong video nga katong street to asan ka nami? Asan ka nami? Oh, so to yung nakuha to. Kuwanto siya, katong asan ka nami, continuation to sa una. Sa una pa yun nga video nga pagsugod ni Toknoy. Maman to yung ikasikatan una ni Toknoy. May asa na kami. Ang una gid ako nakita sa thumbnail ninyo kay katong mag-ana siya manok ba katong pulis ng sugod. Ito? Oh. Katong sa YouTube. Oh, katong sa YouTube. Nagaro lang si Toknoy. Subong manabo. Karon to dumaginte. Huwag manok! Shout out. Huwag dumagiti ka konsuloy! Shout out ni Alben ni Toknoy, wala siya dire ron pero okay ra gyapon kay naa man pud makuban. Ang importante na agad sila kay lisod wala sila. Kalit lang gamay. Oh, nalit lang. At sige, insay ginapan ninyo atong naka-trigger pa nga maghimo mo og set ngon ato or comedy skit nga mo to. Atong asa to sir katong sine. Oh, katong. Kanto siya kanang nakita mi sa TikTok nga Joy, asa ka na Joy? Oo, hugot ni Jan. Si Jan. Oh, Hugot ni Jan. So, kana mo kuha na mga idea, may amo abot. May, asa ka may. So, ito, dagan kong gipang mention nga may. oh. Nagtalay itong mga mini top no. Karon, sa mga 1 million views ito. 1 million views na rin. 1 million views niya ang ilang subscriber, mga 70 kapit pa muna sa YouTube. So, 56. daghang ni Amor. So, mugito inyo kana to set nga mo to siya dayon katong pan pa katong wala agad daw ato nga putol na tong kanta ha kay siya mo to gagitar ba Abi ko grabay sumili. tingala ko ga dugay ko lang tingala ini siya gibalik to pud nako pero tinuora pagkatong istorya kanang yung mga video sa YouTube sa kuan sa Facebook sira ko balik ko mas lingaw man pud siya Kuan lahi man po ng video namo sa YouTube live Oh, live sa Facebook. Sa Facebook. Kuan mga trip ra namo na nadara, trip. Di mga kuan. Kay kalingawan sa mga tao nga ilang ma-share sa uban para mo content dito sa Facebook. Plus ang mga acting dito sa YouTube. So, super fan, no? Napo to siya main, kung ano po to siya, aral ba nga makuha na to sa kuan lang sa mga tao, sa di man na to ma-blame ng bayi or lucky ka as long as naigugma lang ka, no? Although comedy man to siya nga escape, pero nakatawa ta, nakapahimuot sila na to. Pero kung ato yung bukukaro, no? Kung mahigugma naman laman kasi sa katawo, ay nala magdula-dulay ang feelings. Kaya nga, no? Kay kung nahigugma ang nimo sa katawo, ug imo rang binuan pildi nakadaan kay ngano nahigugma siya nimo. Kay effort siya para nimo, illegal na ka. Ipaila-ila na. pildi ang makatawa tuod siya, makatawa tuod ang taong gapasakit nato. Pero sa tinuod jud nga istorya, siya gyud ang mas una nga alkanse kay seryoso ang tao di yaring ginuangan ya mas lisod ba pangitaon ang mga seryoso kaysa kanang trip ra Ang mga seryoso ron, direct, iluan ka tapok ron. oh da Alam, wala na kita sa camera, di seryoso. so unsa imong kasulti kabahin po nato sa magkasulti ana ba about sa video ano ko ang channel ba? So, ano lang mga mamarang, no? Subscribe mo ni Super Mego Bay sa YouTube channel. Then, tinabangay lang ta as a Filipino vloggers. Okay, the more
the merrier. merrier. So, more to Super Fam. Thank you. Bye-bye.